adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si May, hingkod ang pangidaron, minyo ug may usa ka anak. Taga Maasin Leyte ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpaprocess namo sa akong bana sa birth certificate sa among anak. Problema gyud ning huway valid ID. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa pagpanganak nako sa akong anak. Ingon ining mga panghitabo. Bay, Bert, kamusta nga tong anak? guwapa ka siya. Liwat na mo. Sabat diha uy. Ikaw ra kikikapahan ako. Tino lagi. Kung makita ni mo siya, bawa gid ang tanan nimong sakit. Gaya mong ibati karon. Sa pagbati ni mo. Gusto na na akong makita si Pipi. Sila na kuno din sa ospital ang bahala nga bato ni baby din kung maoki na ang tanan. Og to day. Mupil up kuno ta para sa live birth sa tong anak. Og kinahanglan din nga ang akong ging apelyido ang dadto sa bata. Bisan og wa pa ta makasal ni. O niya, kumusta na ang pag-asikaso nimo sa live birth sa atong anak ha? Nakadaba siya sa imong apelyido? Ay. Daghan na bag. Daghan na ba lakot ni nila din eh. Gipangutan na ba ko kung kasado ba ta? Kung nabatay marriage contract o valid ID na po. Hala, o niya, kay wa pa man ta magkasal. O wasab ko'y valid ID. Mao lagi na. Wa makadasa kung apelyido ang atong anak. Kay kuwang tag-requirements. Pero, gayang na namin noong nila dito nga pwede ra nato ipausap ang apelyido sa atong anak kung man ta makasal. Unsa? Ay, naon sa bayan ng ospital ah. Kadagan ba nilang kuti? Ang importante diha nga may amahan nga ni angkon sa bata. Malagi unta mo eh. Wa man gyud sila mong sa ospital nga makadaang among anak sa apelyado ni Bert. Kay wa man kuno mi makasal. Gipangayuan man siya sa among marriage contract. Pataka na sila, oy. Nga pwede naman na makadaron ang bata sa apelyido sa amahan. Basta kay mo pirma ang amahan sa bata. I-acknowledge ba niya nga siya yung amahan sa bata ba? Wa sab lagi ko'y valid ID ma. Pero may valid ID man ka si Bert. Oo. Ako ra ang way valid ID. Na, wa di ay taon matuman ang gusto ni Bert nga makadasa ang apelyido ang inyong anak. Pero mapausab raman sab ko no ma. Og plano na mo ni Bert nga human na lang sa among kasal na mo ipausab ang apelyado sa among anak. Aron doon na nagid may marriage contract. Kumusta naman paadto nimo sa City Hall sa Maasin ha, Bert? Unsa may lang po dito? Nagkapausab na ka sa apelyado sa atong anak? Ni amang gapon sa lista sa mga requirements ang Xerox copy sa atong mga valid IDs mi. Ha? Ang niya sa lista ay sinumar, marriage contract, live birth sa bata ba? Ya, baptismal certificate. Mao nga, wa ko madayon sa pagpausap sa apelyido sa atong anak ko eh. Mao ba? Saan man na to anak eh? Gingnan ko dito nila nga pwede ra ko mo adto tag BIR. Pwede ra ko no nga magpa-ID ka dito. Oh, sige. Ako nang buhaton. Ha? Maman ganing magpa-ID ko, sir, kay walagi ko'y valid ID. Or voter's ID na lang. Hala, sir, uy, wa pa biyagid ko makabutar sukad. Wa pa ko marehistro. Sa apelyado sa among anak, tungod lang aning wa ko'y valid ID. Unsaon, kung magkuha tag valid ID, pagnitaan man sa pinuntag laing valid ID, wagit ko'y laing nahuna-huna ang paagi, hangtod nga miabot ning pagpanghatag og national ID. Unya, national ID? Oh, national ID. Mao man ko no.
Manganhiraman ko na sa barangay. Aron nga magkuha og mga pipila ka mga information nato. Unya, ID handayin ko ta. Valid ID na ko na. Aw, kun mauna. Apply ta na. Aron maka-valid ID na ko. Kumusta ka tong atong pag-apply atong valid ID, Bert, no? Kay kinahanglan na unta nato ipausab ang apelyido sa atong anak. Mao lagi. Dugay pa man kuno na oy. Mao ba? Hmm. Mentag na anak eh. Aron ma-process na nato ang pagpausab sa apelyido sa atong anak. Ay, May, naakada sa inyo? Uy, si Selma man ning ako amiga. Sel, nga naman! Nanghatag na ko nun sa national ID dito sa barangay. Ha? Tinuod? Ay, salamat. Pero dili pa ko sure ha, kung naaba ang imuha. Ha? Nanghatag naman ka. By batch mga kuno na. May untaog na appeal ta karon sa mga ipang release. Ay, may unta, uy. Kay magpausab na lagi may sa apelyido sa among anak. Kay ang ako mga apelyido pa ang gidaha sa among anak ni Bert. Uy, hala, mauba? Nabay ako nadunggan ay, nga dako ko na bayad ang pagpausab og apelyido. Ipaagi pag na sa korte. O magkinahanglan pag kag abogado. Ha? Mao ba? Bisan ng kasado pa mi? Mao man kuno. Pero sa kong ibawaan sab nga mas barato kuno kung alin mo sa Pebrero i-process. Mao ba? Aw, timing kay Nobyembre pa man ron. Unya, sa Pebrero sunod tuig nimo i-process ang pagpausab sa apelyido sa inyong anak. Bitaw sa? Tala, uy, magsusi tas barangay na. Kung na-appeal ba karon nga batch sa i-release ang national ID nato. Ang imong national ID. Ay, salamat kay sir, uy. Kay gamitunon, yun kay ninako, sir. Pero temporary pa ni ha? Di pa gini mao ang original. Ha? Naglibog po ko matawag bang valid ID ning national ID nga akong gikuptan karon. Kay mingon man gutong taga-barangay nga dili pa kuno ni mao ang original. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, tinuod ba nga dili makada sa apelyido sa amahan sa bata kung dili kasado o way valid ID ang parents? Pero ako raman unta ang way valid ID. Wa man mosugot ang taga-hospital uy nga apelyido sa amahan sa kong anak ang ipada. Ikaduhang pangutana, kanang BIRDI, dili sa day na mo hatag og ID kung wa ta makabutar. May national ID na sa punta ko pero ingon sad ang taga-barangay nga di pa ni original. Dili pa ba ni matawag nga valid ID? Ikatulong pangutana, unsa pud ka tinuod nga dako ang magasto kung magpausab og apelyido sa bata? Kasal naman ta mi sa kumbana karon. Dako pa ba day gihapon ang magasto? O unsa ka tinuod nga kung sa buwan sa Pebrero kuno may mag-process kamay ra ang magasto? Ikaapat og katapusan, kung mahikay na namo ang pagpausab sa apelyido sa among anak, mga pila man pud ka buwan o tuig ang mulabay, aron makuha. Kay mag-3 anyos na manggod ang bata. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong soliran, May. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag ipadana sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page para sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukintig paminaw kay mobalik ni kauman ani nga pahin Sender kay si May, hingkod ang pangidaron, minyo na ay anak taga Maasin, Leyte. Na ay mga Che din ha, no silang kuyatan, Jonathan Che, nga igagaw sa ako ang best friend nga si Amafil Toledo, ako ang my dear nga abogado nga friend, si Jonas Asis, Attorney Jonas Asis, taga Maasin, Leyte, sad na sila, nakinumdum lang ko. Now, ang iyahang pangutana is kabahin ni sa pag-process sa birth certificate sa ilahang anak, no, kauban sa iyang bana, kay wa kuno sila'y mga valid ID. Now, ang iyang mga pangutana mao kini.
Tinuod ba nga dili makadala sa apelyido sa amahan sa ako ang bata kung dili kasado ug walay valid ID sa parents? Pero ako raman unta ang walay valid ID. Wala man musugot ang taga-ospital nga apelyido sa amahan sa akong anak ang ipadala. Okay, by law, no, ang bata nga illegitimate. Illegitimate gani na tao gawas sa kaminyoon. Meaning ang iyang ginikanan, mamagpapa, pagkaanak niya, wa na minyo. Illegitimate na siya. By law, ang balaod nato nag-ingon nga ang bata nga illegitimate, ang default yun ana, nga dadun niya nga apelido, kay apelido siyang mama. Pero dili po, wala po na nag-ingon nga absolute na, kay inigpakli nato sa likod nga pahina, likod nga page sa birth certificate or certificate of live birth na anay acknowledgement of paternity sa ibabaw. Nga pwedeng fill upan sa biological nga papa nga nagtugot nga dalhon ang iyang apelido kay iya mang gi-acknowledge nga iyahan ang anak. Why katungod ang ospital or ang nurse nga mobalibad ana. Nga kung nabalibaran man gani mo nga nasubmit na ang iyahang birth certificate ngadto sa local civil registrar, adto mo sa local civil registrar sa munisipyo, no, kung asa na narehistro, kung asa ka nanganak, no, asang ospitala or laying-in ka nanganak, isubmit man na dito sa munisipyo dito, adto i-process ang pagdala sa apelido, no, sa bata, sa imuhang nabana, kay mahimo man po nag-adto dito, i-process. Okay? Ikaduhang pangutana, kanang BIRDI, dili sad mo hatag og ID kung wala ta makabutar. May national ID na sa punta ko, pero ingon ang taga-barangay, nga dili pa ni original, dili pa di ini matawag na valid ID. Ambot no nga ang national ID wa man gud nay pirma nato, mao nang daghan pa kaayo nga wala gyud mo recognize anang national ID nato. Parang dugaya ra ba naabot. Kibaw ba mo nga naaptaas pa kay akong buhok ug pwede pa na akong tambukas ako ang national ID. Naglagot ko kay di pa man kumudagan atong mga panahon na. Agoy karong ning dagan ako ni slim nako, gamay nang akong naong na ang akong picture sa national ID kato pa man tambok gaburot pa ko didto di ko ganahan mo tan-aw ani ako national ID ay. Sige na lang unsaon ta man. Need man pud ni nato ko no, pero ambot nga nun di pa ni siya matreated as a valid nga ID. But ang valid ID man good, pwede voters, atus Comelec, pwede ka makuha, postal ID. Daghan man gong ways ka makakuha ka. Ang BIR, wala man ay ID ang BIR, TIN ang ilang ihatag, Tax Identification Number. I am not sure kung muhatag ba og ang nausab na ba na ang TIN no nga card sa BIR naa na ba na picture kay ang ako ang ID sa una di man na siya ID ang akong card TIN card na gid siya wa gid to siya picture ang TIN nga gi-issue sa BIR so di na siya mahimo nga ID. Now ang pagbotar di pod na ingon nga di ka pwedeng makabotar kung wa kay BIR ngano ang gabayad rag buhis makabotar ang pwedeng makabotar maski kinsa nga nakigad na og 18 years old, makabote na sa national, no? Mayor, konsehal, barangay captain, pataas, makabutar na gyud ta. Dili kinhanglan og BIR nga ID. Like I said, murag wa mo ID ang BIR, TIN man nilang i-issue. Ikatulong pangutana, unsa pod ka tinuod nga dako ang magasto kung magpausab sa apelido sa bata. Kasal naman unta ni sa akong banaron. Dako pa ba ang among magasto ug unsa ka tinuod nga kung sa buwan sa Pebrero ko nami mag-process, gamay rag magasto ngano man kay Valentine's. Wa di na mausab ang rate sa ato ang local civil registrar fixed rate in taon na wa nay discount tungod kay love month ab unsa ba hapit na pud ba ang February pero ayaw wala all year round the same rates na sila kisam sa nag-ingon mo ana day ngayon ana no but ani lang ni guys unsaon iyang pangutana dili man na siya dako gasto no kay ang inyo is marriage certificate no ug ang birth certificate sa bata ug inyong ID ipamatuod nga kamo na ang nag-process no di na day ka kinahanglan mo acknowledge but the process is called legitimation tungod kay nagkadayon ang mamagpapa nga ang bata nga ang estado pagsugod pagkaanak illegitimate mahimong legitimate through the process of legitimation mo gitawag ana ha pwede na nimong i-process didto dili na siya dako gastuhonon di po na siya dugay og hasol buhaton basta kumpleto ang imong papilis adtua lang didto ikaw pa to katapusang pangutana kung mahikay na namo ang pagpausab sa apelyido sa mong anak, mga pila man pud kaha kabuwan or tuig ang mulabay aron makuha ni. Right away man na ang kopya lang sa NSO. Like I think it might take 2 to 3 weeks or 3 to 4 weeks kay ang NSO gikan sa local civil registrar PSA naman na karon ipada pa na dito sa Manila. Kay ang record pud niya didto usbon man pud. No niya man ibalik na tagaan kag bag-ong kopya sa iyang birth certificate nga nausab na. So
Dili pero tiwasa lang gyud na nga process, kugihi lang gyud na og adto, bahalag hasol, kumplituhan lang gyud ang iyong dokumento usa ka mo balik dito. So adto dito pangutanas mga requirements or na may mga requirements nga makita nimo online no sa local civil registrar para inyuhang ma-check kung unsa adto dito sa legitimation no nga mga requirements, ilista ng tanan din ha. Unya kumplituha adto sa local civil registrar inig process nimo. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan tarong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.